Good morning mga kapartner. Bad news. Bad news. Siguro karon ang pinakakuan nga adlaw kanang naghantag mga problema partner no dungagan pa gyud. Na ako'y problemang bibiyon di. Kagabi lang gyud nako ni siya na siguro wala pa ba di gahapon niya karon pag check na ko morning. Ay nako. Luyang bibiyon di ay. Wala man takoy sala ngano gi ngaani man ko. Partner na mo nako ipakita sa inyo sa hitabo ni bibiyon di. Ako sakyanan ba? Gitripan mga partner. So adlaw Sabado pa gabi nag-ulan man nag burn out. I don't know kung saan nahitabo. Basta para pagka morning akong gitan-aw wala po sila yung ate diri nakabalo unsay na ito kay tingog ng tana. Karon lang nga morning na mga partner. Loy kay si Bibiyon di oh. Ayan. Wala man po'y bato ya. Wala po'y bato. Ito sa motor ba? Basin siguro. Klaro kayo. Igos bato. So duha ray possibility sa ani gyud. Gituyo or gigos bato ana. Ano ni mga partner? Igos na lang nagsik. Aw, klaro ka na. Igos ka lang. Ay kung kalaba na yung bumipag bro. Lain. Ako ba nga nalikitan ba? Mo ni partner. Si Bibi Yonde. Buwak yun do. Ayan. Basag. So mga ka-partner mo na ang naitabo ni Bibi Yonde, no? Either duha ra gyud ang possibilities ani matod pa ni Kuya is kuan gud kani magud diri nga dalan no? Dalan na gid sa highway. Daghan kay mga agi diri nga sakyanan so possible gid siya nga na lagsikan lagi kuno bato mo na iyang kuan observation. So unsay tan-aw niyo mga partner? Gituyo ba na siya nga kuan or nalagsikan o bato na giagian man diri sa tiyanan nila. Wala ko kabaluan ni partner kung pilay kuan ani karon, pilay kanang ani damage ani or pailisan manggaling siya. Imbis na lipay ko nga safe siya dire sa ilawom sa tulay kay di siya maulanan, mainitan. Pero nagkamali ko, ano man. Ang yani po diyang posible mahitabo. So, motivation nato partner sa kinabuhi nga kinahanglan maning kamuta nga doon natay makabalay tapon partner. Makabalay rata. Doon natay mga butang nga pwede nato makuan
mas safety kay sa tinuod lang dili lalim nga makasakyanan oh. Basin ang uban nag-ingon nga hayahay kayo may nasakyanan. Tinuod ba di ba? Nga hayahay dunay sakyanan pero ang responsibility kung dunay kay sakyanan dili lalim. Dili lalim dunay kuan dunay sakyanan kay ang kuandang maintenance daan expenses anak sa pagkuan sakyanan. So siguro ang atong mabuhat ani dili nga to ulaton nga nasala pa no. Mangita lang siguro tag area ani nga pwede siya maparkingan kay ayan pa siya dit aya lang ko nabantayan no nga video kuan siya oh. Sabi na ako basa lang sa ulan ba tubig. Gana na ko na tubig siya. So lesson in life mga ka-partner, dili lalim ang magkasakyanan. Halos niabot sa punto nga sacrifice na mo para makabayad lang sa monthly. May mga sacrifice. Halos tipid-tipid yun mga ka-partner para makabayad masakyanan ba sa itong mga obligasyon sa monthly. Pero ingana lang. Pero pasalamat lang yapon ta sa Ginoo mga partner no. Pasalamat lang ta. Ato lang i-take as kining sitaw gani challenge, motivation. Nahitabo na siya. I'm sure dunay purpose. Nga ihatag pa si Lord ang ato lang anang ta kanang padayon, strong na mga ka-partner. So, grabe no, I so disappointed sa nahitabo ni Bibi Yonde kay wala ko ka-expect. Pagkataon na ako karon yung buntag, ako man siya i-check every morning, paandar. Diya, nga na nahitabo, doon na siya kuan gar buak sa likod. Yan ang partner. Anak yun. Bibi yun din. Mga tao niya mong kuan. Wala pa may kuan. Saktong po yan na. Naalay sakyanan. Pero may tabo ang pagkakas. God is good all the time. And all the time God is good. I'm sure nga doon na ni siya purpose nga na itabo. Yung ko nag-expect. Nga na dahil may tabo nga diri na ako sa gibutan si lalom sa tulay siguro kamo dyan listen learn mga kapartner kung doon na mo'y kanang sakyanan ato sa yung i-save kay nga na damage I don't know kung pilay kainis ana medyo kuhan yun na siya medyo tako ko lang siguro damage ana siguro lang ako lang pa yung paagi sa kay medyo pan patay struggle pata sa partner sa financial karon kay gumikan dagantag mga anong kinaka priorities no siguro dili pa man siguro lagi na makuha si Bibi Yundi ana lang utangan lang siguro na ko na siya o ban ipan na siguro na ko kanya partner para ana basag yun siya rin di rin makita ang likod ani magbiyahe klaro so mga ka-partner, salamat comment mo sa ubos kung kanang unsay inyo hang kuan na. Unsa ba ato na tuyo ba to siya or kanang sa aksidente nga nalagsikan mo. So Saturday July 10 partner 2021 mo na siya ang nakuan so napagani ko damage diri gamay o nga pabayaran pa ni pero na lang nako paningli kani ay crack na hulugan ning mangga dito ni sa among dati nga gipuyan so wala gyud tay safety gyud no loy kay atong kuan sa kinan ani sa wala tay safety sa mga butang ba pero ga care bi ako mga partner care ko
ana sa atong ato ginanggihaguan mga partner. So sa aman gud mga ka-partner. Ato nang dawaton. Nga ano na nabukan tag sa amin kay naaman tay sakyanan. Wala ta nabukan sa amin sakyanan, wala tay sakyanan. So kay nabukan tag sa amin sakyanan. So na tayo sakyanan mga ka-partner. Think lang tao guys. I'm sure napay dakuan ni mga motor. You are not safe ya, bibiyon din, bali na tapon ha.